Sam niya akong sinina nga imbis akong gipauga gabi pagmata na ako nauga tuod. Pero naunsa naman nasunog in taon mo ni imong kinabuhi animig lasang. Kaluoy sa sinina na ako. Wala ko sinina ani ron. Mga higala. Nani, may nani atong sinina kung magpaugat Paganggang. Utol, gani. Uga naman. Alag bisi. Terus kaluoy sa sinina na ako Nabuhi sa mga kabos. Nakaibupat ako. Mayroon ka rin sinalang naman. Nahipos na. Kay paingo na. Paingo na po sa ubos. Ginugsong. Huwag ito hakot diri na. Mga luto, huwag may hakot layuan na po siya baktas kay. Kay mabali na may lain nga barangay na pod. Ipinsa mo sa uwan para sipi. Ay na, ilawom na, hikot na. Ano sabi ka atong kasimulo ni Kutro ni Kusok? Ayun na, dito sayo pa na ilawom na kayo. Dito na ko, bayo ko ba dito gamito na, ilang bukat. Lubot. Tipos, harap. Pressure. Talo po ninyo yung kapag. Dito Dito niya, tapad na ninyo katrapal. Ang atong ang duyan ba, itapad-tapad na ba? Sumpay-sumpay na ng duyan. Wala lagi hakot diri ba? Di pareha dito sa tikas nga area nga daradin hakot. Wala gi hakot, alimatok mampod. Pila kay ni bulikat sa iyang mata. Kayo. Ang limit sa battery gid zone pang sound jud kuan. 4 ka adlaw. Kay ikalima nga adlaw hinay na di nakaabot ko ng lawom bitaw nga mga tukanan sa. Pwede pa kay magsiga mang mata okay na sa baki. Amag mang mata baki. Yo walay paglubad imong ispat yo ba? Kusog hapon kayo ba? Tanawa ko battery sa imbento ni sa mga Pinoy. Bunsurot. Sa mga bunsurot mo ni imbento. Now, ang isa na ako ka battery, tanawa inig siga siga kayo. Sunod sa Sabang ya ang tuhod sa bayan. Asa parte? Kabul. Ay sa pag asini, ako naman gitimpla. Bukal na. Kilawan man ako. Kapang kayo. Bitsinan ko na ra man gani. Ako man ako bitsin Kita kata yan Mayroon ni Papa ni Papa ni mo Kita yung gutwat ko. Tumatok ang tatay. Nakasiling with bigaok. Yung lilig wala anak ko kamo. Isa na sinulughan. Buntitrot, si buntitrot, taman to. Ano ka nagsusuray? Kagamay para mo. Okay. Tamsi. Jara nga, dito nga sa kahoy. Teng, matiri kahoy. Hinayon yung jet matrisigan na. Ng wire niya? Direct pa rin natin. Direct naman sa'yo. Pagkalabi kayos kasile. Buka na kaya ng lawaan na. Uy, nao. Lingin, luma kayo. Balikar kayo na ito. Nagkapsa na ito.
kaldero kan Jongjong ibilin. Boy. Nara ibilin nga Jongjong kat kan awara sila na yan. Hello. Biliran mo, duha. Palit na pito sa palit. Pili na no. Wild pitsay nara na. May pizza ko ron sa sapa sa andalao. Yung pakupana. Dili ang iya ba luto? Luto. Liat ko siya eh. Mga unta, mga un. Alang-alang may yung pitsay sa gol. Kasili na sa. Ano ba kayo unta ng pitsay? Bigaok. Yung pitsay ba kuha kayo gamay ra. Lami ra mo ta kayo na. Giwa din og yurot ito? Gamay na bukuan ba na. Wala ra ba dito? Wala ra ba ingon ani dito subos? Naaga po luto. Kansara. Yung nakulinaw, kilin. Sakto gid mariglas ang dado ng plato plastic. Ani gani. Kay mahipos tarong ang katong mabuak ay di magsilbi to. Latay-latay bato lambos ka, pulpog. Mahaw. Mahaw mga kabunsurot. Kasili with pitsay. Bigaok. Wild pitsay. Mangaon sa may mga higala. Dikit na ba? Ay, sud. Tinago ba 2,000 pa kapil? 2,004 pa. Sat, gyapon. Basta ang bunsurot mo ipakanon. Bisan pa nag isa kas bukag. Sa na. Burot. Luya sa kasili. Makabaw. So na mo ano, moro man na suyan ko na pilar. Ay man imong mga dalunon, andam na daan. Ana ro so kanarang ani basay so na lang nagbukag. Kabaw sa luto ang kasili burot. Hipos na pod may karon mga higala kay mabalhin na pod may laing area na pod. Mga kahoy dire. Okay rang mga kahoy dire, mga lawaan. Ano po kayo? Ha? Yan. Lingin kayo. Ay dako kayo. Lawaan ako kayo, lingin istanan. Taas na kayo na ba? Virgin pa kayo nga lang dire nga pa nga unsang mga kahoy. 3,000 bulpit kaya na ba? Kaya de? Ay, okay. Lingin kayo. Saan ka magtukod gani kuan? Bisan danas nga balay, di pa na mahurot. Di kaurot. Bitaw. Mga 90,000 na. Nakulay kayo. Awaraw, tanos kayo, isang nga tos kini babuan. Kadalingi ni mo kahoy, lawaan, kadalingi kay yakal kay Biso. Bayo. Pasunahan eh. Nara. Layo. Bagyod. Basta bunsurot mangaon. Usog mangaon. Awo. Dahon na nabilin. Bunsurot. Ang bukog sa kasili. Wala yun. Dahon na nabilin. Grabe naman imo ayok. Tapunog namang bukog. Basta bon. Ihunaw dayon ang sobra kay murag di na makaya, ihunaw ang sobrang sabaw. Oh. Di na kaya gurot. Di na makaya guro. Balay ning sanga pinatutpek. Isa ba na imong gikuha nga sanga dila? Ha? Di ra dagwang. Kaya ang kanida yon para pahumot ni tuyo ko ni. O ni tirada nako. Na. Kay withdraw na, palina na siya. Pangkati. Now, sugod na humot. Para ang humot, bubalik pa ingon sa ubos. Tuan ako dito. Bas kayo. Ya tomo ya drip dahin pa dito. Para di na po. Dili mi naghikot og duyan. Kini nga kahoy. Mao ni nga kahoy nga giganlan og anislag. Atong tanaw niyang panit. Wa mo kabantay? Atong ato ba? Panat para. Munay panit siya sa anislag. Oy. Na. Muli siya anislag. Dako kayo nga kahoy. Ta yang gamot sa daghana. Na akong gakson.
Ikaw may nagito niya to, ikaw may nagbayad. Ah, nangulubas na ako. Banggon. Tungod sa kadako na punggot nang yang pumoy ito ha, nabali rin niya. Tungod na sa kadugay na. Uwi na may kay. Dito na po niyo, boss. Pagkit na po niyo mga ikala. Balhin miglain nga barangay. Timbon surot, balhin na po mi og lain na po nga sapa. Lahi na po, dili na dili.